Hello, mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi ikinatong tanan, no? Kumusta? O karon din, no, atong ipadayon ang laing sumpay, no, ning bag-ong sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris, no? Sa dili pa din, no, shout out ko kang Len Sibmin, kang James Sabiro, kang Ami Alexander, no, from Atlanta, Georgia. Salamat kayo, no, sa always ninyo nga pagpaminaw sa mga sugilanon nga gikan sa RMN drama. Sa tanan nga nasunod aning bag-ong sugilanon, no? Shout out yung tanan. Kunting mo pirmi. Hinaot nga naata sa maayong panglawas o patiskay. Pero no, di ta maglangan. Niya ang laing sumpay ni sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris. Si Plager ug si Nansalan. Part 2. That's the way I holler. I can dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the way. I'm so sorry. Oh, nganong gihubo nimo ang imong sapatos, iyo? Natumba ni kini. Dini ko ganahan ini. O kay, ang imo mang apo ang miturup ini. Imo kining responsibilidad. Busa, ikaw ang mabayad ni ini. Unsa? Utangan ka na ako og usa ka milyon nga sapatos dulo Agosto. Iho. Pero, you know what, Lolo? Sa'yo na ba ko ikasulti? Pagkanaubon lang ni mo balik ng imong apo. O niya, imong patumbangon og balik na ko. Okay na ko. Aron ba nga? Dali lagi kong maamaman. Arong maamaman ka ba? Ay, kay Christian Dong. Gano, Lolo? In love ka man sa kong apo nga si Christine, di ba? Aha, yes, Lolo. Sa una pa, guwapa kayo. Lindot kayo ang iyang mga mata. Natural, nga taas ang pilok. Nga ang lips, kissable lips. O niya ang iyang wavy niya taas nga buhok. Ah, di pa samot pa yun. Kabantay ka lo, di pa samot pa yun ang iyang kasexy. Ang glamos ba, baw-baw, brag siya ako eh. Wow, kisa may dilim in love ni Christine. Naibaw ka ba? Nga di ganahan si Christine nga awayon siya. Ha? Huwag mo ko mangaway. Siya manggani mo eh, nanunob na ako. Siya nangaway na ako. Pero pugos ni mo siyang pagkanaugon. Aron muam-am ni mo. Ug kontra kayo ni Christine ang muam-am ug tao. Tingalig mo samot nga dili ka na gyud niya magustuhan. Di ka gustong mahitabo ni, di ba? Oo, Lo. So, kinahanglan nga ikaw ang muam-am niya kay ikaw ang lalaki. Ako may amaman sa amo. Pero sa tinuod nga kinabuhi, ang lalaki ang muam-am sa mga babae. Ingon niya na ang angay nga buhaton aron ma-inlove nato ang mga babae, di ba? Mao ba? Kung mao, amaman ako si Christine. Diyak na, Lo. Diyak na. Ay, kanilot lang. Oy, asa man ka? Sa iyang kwarto, amaman ako siya. Unsa? Ay, unsay akong buhaton. Dili usab ko buot nga mapunta si Christine sa mama ni Christian. Pero unsay akong buhaton. Nagapos na ko nining maong kasabutan. Kay kundili, mamiligro ang akong kumpanya. Ay, tibuok na akong kinabuhi. Gihaguan ko kini nga mapalambo. Di na ko kayahon kung hingpit kining mawaan ako. Si Facundo, siya na lang ang akong paglaom, nga maluwas ang akong kumpanya. Kung galing di magyud na ko mapugos si Christine, nga pagkaslan ni Christian. Kinahanglan nga mapugos ko si Facundo nga pagkaslan ang akong apo.
Oh, yes, come in. Hello, compadre. Oy, Alfonso. Come in. Nasuroy ka. Unsay akong ikalagad kanimo, Alfonso? Can I take seat first? Oh, of course. Take a seat. Thank you. Coffee? No, ayaw na. Di usab ko magdugay. So, may importante kang tuyo. Yes. Ay, unsa man ka na? Nabalitaan ako nga akong anak nga nausik ang iyang usa ka milyon nga sapatos sa katapusan ng pagbisita sa inyo. Mangayo ko pasaylo sa... Oh no, dili ka na akong tuyo kanimo nga gusto. Entrada lang ka to sa buot akong isulti nimo. Ay, pila naman ang usa ka milyon. Sinsiyura ka na sa akong bulsa kung buto naon-naon. Ay, salamat kun mao. Ang akong tuyo. Actually, mo nga may tungod sa imong apo o sa akong anak. Ngano, unsay mahitungod nila, Alfonso? Bihag yung kanako ang akong anak nga makasal na sila sa imong apo. Unsa? Yun na, di ko makabalibad sa akong anak. Bugtong ramantaw na siya. Ug bugtong usab nga hadumanan sa namatay kong labing gwapa ug labing sexy nga asawa. Not to mention, nga labing buotan sa tibuok kalibutan. Inungdan nga gigasan may usama-usab kabuutan ug kagwapo nga anak. Alfonso, Gusto kong matakda ng ilang kasal. istoryahon taw na kinigtarong, kumpadre. No, di na kinahanglan. Let's just fix the date. Ako na'y bahala sa tanang gastuhan. Lakip na sa ilang honeymoon. Buot nga mag-tour around the world ang akong anak alang sa ilang honeymoon ni Christine. Ug gihatag ko kana kanila. What do you think? I think... Exactly. That's exactly what I'm also thinking. Nga gikan sa France pa ang gown ni Christine ug sa US ang tuxedo sa akong anak. Samtang ang mga abay ipatahi na lang sa ilang sulubon sa pinakasikat nga designer din sa Pilipinas. Alfonso, So, ug mas gabi na ba mo adto sa inyo aron mamay o karong gabi na gyud mismo? Ansalo? Dili ko, lo. May pagmamatay kaysa magpakasal ko atong way buot. I'm sorry, apo. Pero wa ka na'y mahimo. Ugma sa gabi namuan ni sila si Christian uban sa iyang amahan aron mamay. No, dili ko, lo. Bahala na. Di ko moatubang nila. Dili ko magpakasal atong dambuhala. Christine, asa ka? Christine, balik na rin. Di ka may mulakaw, Christine. Ay, di ta nakatugutan nga makagawas-gawas pa gikan din sa bay. O kung sa'y bote mo ipasabot, lo, nga imo kong prisuhon din sa ato? Yes, Lo, you know, mamatay ko o di ko makalaag. ipalubong taga kung mamatay ka. You don't love me na gyud, lolo na ko. Mahal ta ka. Hinungdan nga gibuhat ko kini. Bahala ka, lo. Asa ka? Di ba matod ko di ka na mahimong mugawas? Ato na ko ni Melvin. I'm so sorry, Christine. Agay, oy! Naon sa magkawin nga magkawin! Ay, talag... Ay, panggoyod, beg! Madagma ka! Dinita sud sa imong kwarto. Pag-unsa ba ta din eh? No, dahom! Mupatol lang ang bayot! OMG! Tamparos, gusto ka? Di ko ay! Talo lagi ka! Ngayon gigoy, doon mo sa din nga akong kwarto ah! Kaslunon ako. Di bagong balita.
Kanang mas latest, kinibaw na ko, ana. Kaslo nun, as in kaslo nun, nag-yun. Kay mamaya na sila na ako ugma sa gabi eh. What? Weh, di nga. It's true. Ug dili ko musugot nga magpakasal ko ato hambugkerong dako. Musupa ka ni Lolo ni mo. Yes. Diyan ni mo. Idayon ako ang akong plano. Asa ato? Dagang kang plano day, pero why na tuman bisag usa? Asa man ato ba? Nga mulayas ko. What? Dawon! Tarong oy! Yes, I'm serious. Asa lagi ka paingon? Okay, baw. Basta mulayas ko. Kaya ni mo. Akong kayahon. Unsa? Basta uban ka na ako. Why? Kay pag-girl, ha? Unsa may kalabutan ako, ana? Kay uban man kang mulayas na ako. Unsa? Ug buhaton ta ka na karon ng gabi una. Hoy, babay! Ay kong iangin-angin na ng imong plano, ha? Di ko! Mahatlok na niloyo ni mo. Tingaling masaktan ta. Mayongit ka kung samot, di ko! Sige. Pasagdan ko nimo nga ako na. Mas may daotang mahitabo nimo kung imo ra kong pasagdan ug may daotang mahitabo sa dako. Tanong girl, ay! Dahong! Guilt trip? Mao nga andamang imong dadunon ha. Kay mulayas unya ta sa tungang gabi eh. Sabat ya Maria Cristina, uy! Uy, gara sa kada. Kaya sa imong kagaran. Mula yan sa sa kadlaw niya. Magbuntag na sa club. Kadahom gudi mo, oy! Dahom! Basta. Kaya man ni mo. Basta pangandam. Kaya ba lagi ni mo? Kayahon. Kaya man gini mo. Sigpalik uy. Ginang kayahon ako. Mula yas ka. Huwag kakibaw ka sa kapaingon. Ay! O niya, may istorya tamang gini ron. Una sa tanan, first of all, ha? Sa simula, kung maglahi ka, kinahanglan nga ikaw na mo buhat sa tanang buhaton sa imong puyan. Ikaw na malimpyo, manlaba, magluto. Mangitag kwarta para sa imong pagkaon o sa imong bisyo, etc., etc., etc. Nan karon, dahom. Asa anang bisan usa lang akong giingon nga kaya nimong buhaton. Wa. Onya, layas pa ka ng istorya, ha? Layas gihapon. Ay, matay kang bayana ka, mayungit ko ni mayungit ko. At least mamatay ko nga gwapa gihapon. Kaysa mamatay ko nga bati na kay kugnaon kay na konsumisyon atong dambuhal na kong pamanunon. Like, do you really want me to marry that dambuhala girl? Huh? You know me. Sa akong mga standards sa mga lalaki, at least 5'8" in height. Then, macho. Nindot og mata. Kanang mututok pa lang nimo, gisugo na ka to undress yourself. Onya, syempre taas og ilong. Kissable lips. With a little bangas. And most of all, most importantly, balhibuon og dughan. Uy, onggoy tisoy gusto ka? Ha? Balbon? Taas og ilong ng unggoy. Di noan. O wa pa sab kay nauyab nga balbon og dughan, no? Ha? That's exactly the reason why until now wa pa ko'y giseryoso sa akong mga uyab. Kay, dili pa kompleto ang qualification nga ako nakita nila. Alam no, ana din na. Yes, anak na. Kay ikauban ko ng tawhana, gusto ko nga mao na ikauban ako for the rest of my life. Angay lang nga dili ko pulan magtanaw niya, di ba? Now, balik ta sa atong topic. Di ko. Dili ka. Di ko nimo unungan ha. Oh, what kind of a friend are you kung sa time na akong nag-need ko nimo, imo lang ko talikdan? Ha? Kay, ikaw na naman, naigilikayan God, ako wa man. But I need you. Who will do the dishes for me kung wa ka? Who will wash clothes without you? Who will work for me when I am alone? Hindi ikaw, milayas good ka. Oy. So, di ko nimo ubanan? Sure. Imo dyo kong pasagdan? Aha! Di ko nimo tabangan? Dahom! Sige, it's okay. But with or without your help, ipadayon ko gihapon ang akong paglayas. Bahala na. Makalagot gini bayana. Oy! Ay, pagyod, hay! Daoy! Dahom! Unsa man ni nako, oy! Ay! Bala ka diyang bayana ka! Naibaw ko! Pinakadugay ang mulayas ka tulo ka adlaw! Hindi ka urot sa imong gibit-bit! Yakas mo pauli na ka! Hoy! Hoy, paita na ka, sir. Huh? Patuon ko na ka sa library. Nasa dito, napaabot ni mo. Ha? Ngano man? Kini. Dadon ko ni nga dress just in case na ay party sa akong atuan.
Then, this one also. Because it looks so sexy. Also this one. It's so daring. Who knows? May tintalon ko sa akong maabtan nga dapit. Then... ay, this one. And this one. And also this one. Of course. Tadun sa gidin ako. Bago pa lang ni sila. Ko pa din ako masulob nung... Oh my God, hiutos akong malit, oh. Huot na, shit. Hindi na niya masira for sure. Pero iduot ko ni maayaw. Suwayan ako zip. Di cute. Ay, makalagot. Kunia pa lang si Melvin, makatabang unta siyag hapnik ini ako mga dress. Shit. Gusto siya. Even sa pagpanghipo sa akong own dress, di ko makamao. But what will I do? Sabi ko kahibaw. Bahala na, di na mo importante. What's important is, makapalayo ko gikan din eh. I am never marrying that elephant. Ew. Ay, I will habwa na lang a little of my dresses, we. Aron masira na ni. This one. I like this one. This one na lang. I like this also. Another one na lang. I super like this too. Oh, shit. Masakunin ako. I will close my eyes and pick. Okay. Ang mapunit sa kong kamot, maoy akong ipambilin. Magbilin ko og mga 5 maybe or 6. 5 na lang. Para masirang akong maleta. Okay. I'm closing my eyes na. I will pick na. Sige, 1, 2, 3, 4, and 5. That's it. I will open my eyes and dispose dayon. Oh my God! These are all my favorites. What will I do? Hello, help me! Yes, sir. Kasabot ko. Sige. Makalawang gas kong tabang. Okay, sir. I will, sir. Sige. Bye. Hi, kuya. Ginadati ka o kape. Ingon man, budbud. Nagluto magud mi ka ganina ni nanay. Tilawi kun, husto ra ba sa kitam ison? Thank you. Basta ikaw ang magluto, nakasiguro kong lami ko na. Tinood, kuya. Salamat ha. Pero, wa pa gani ka magatilaw? Unya na to, taon. Mas lami ni kun init pa. Ingon man ang imuhang kape, init pa sab. Pero kun ganahan ka, may sikwati man sa dito sa kusina. Kuhaan ta ka. Ayun na. Mahago ka na. Dili ko mubati kahago kung ang pagserbisyo na nimo ang hisgutan. Sa kadako si mo natabang nako og ni nanay, kuwang pa nga magpaulipon minimo sa tibuok namong kinabuhi. Pero dili ka na mo akong gusto yan, ha? Tell me, sama ba sa usa ka ulipon ang akong pagtratar niyo ni? No. Gipakasama minimo nga kabahin na sa imuhang pamilya. Exactly. Kay mo kanay gusto ko nga inyong batiyon. Ug mapasalamaton ka iming tanan nimo ni anak kuya. Thank you. Bigakos ka na sad. Ikaw ha, dili ka na biya sama ka ni adto nga bata pa. Hinggod ka na nga daga yana. Dili na may mong... Mugakos ug magpasabak nimo? Tungod kay daga ka na. Ay, mas may pa wa na lang kumudaga kung mao na. Kay lahi naman ang imong pagtratar nako kung madaga nako. No, that's not true. Wa mo sabang akong pagtagad nimo yana. Ang diferensya na lang kay may mga limitasyon na. Nga naman. Kay daga ka na. Kaya nga naman di ay. Kay giprotektahan nako ang imong tungog. Di ko gusto nga mabati ang pagtanaw sa uban diyan nimo. Nga nang mabati man. Kay lagi daga ka na. Tingali po niyog magtuo sila nga gipahimuslan ako ang higayunan. What if gusto ko nga imong pahimuslan, kuya? Usa? Si kuya na po ha. Ganahan ko kay kukun mapuha na imong aping ba. Musamot ka kagwapo, kuya. Mugawas ang imong kamistiso. Sige na. Balik na sa mong gibuhat. Kay may tiwason pa ko din sa kong opisina, okay?
Kinahanglan ko na nga humanon kay sayo ko mula ka ugma. Asa man di ka? May mo ba mauban ko? No. Negosyo? Dili ba matod nimo? Nga imo na ko hinahinayan sa pagtudlo sa pagpadagan sa negosyo? Aron niya kon mo graduate ako sa kolehiyo, makaapag na ko nimo. Og usa na lang ka semester kuya, mo graduate ako dili ba? So makauban ako nimo ana ugma. Dili yana. Kay mahinungdanon kining akong lakaw ug mga adlaw. Fine. Magpaabot na lang ko nimo dinhi sa asyenda. Alas 2 tas kaadlaw niya. Nakasiguro kong nahinanok na karon ang tanang tao din sa mansyon. It's time for me to leave na. Ay, goodbye for now, my lolo. And goodbye, my best friend nga dili mo unong na ako. Itago na lang sa pangalan ng Melvin. Kasi nahiubos ko ninyo, guys. But I'm surely gonna miss you. Kuha na ako ang akong maletas. Dera sa akong bed. Ilaw sa akong bed. Magawas na ko. Oh, wait. Ang sling bag nga, gibutangan ako sa akong money o sa akong wallet. Ingon man sa akong cellphone. Oh, okay. I am now ready to go. Goodbye, everyone. Goodbye. Goodbye. I hate to see me go, but I will have a good time. Lolo, I will miss you, but I'll have a good time. No. Why are you here? Kung karon pugnan ko, nag-usi ka lang sa imong oras. Shoo! Away na! Kay I'm leaving na. On a jet line? No, on a car. Katawanan, girl, katawanan. It's not katawanan. Not a bit, no. Shoo! Shoo na! Kaya nahiubos pa ko nimo. I am not talking to you pa. Unya na ko mag-istorya nimo kung mawa na akong kahiubos. Ilam siya, oy! Wakay angay. Ganyan pa ko nagpaabot mo dito sa luyo. Gilamok na lang ko. Paabot mo nga, wag yung ka magawas. Mao nga, giapas ng tikadinis mong kwarto. Og, boyla, pag-abli ni mo na timing sa akong pag-abot. Huwat-huwat man ka na ko dito. Nakonsensya ka? Imo kong ihatod sa kong atuan? No thanks na lang. Sure na! You're blocking my way. Wait. Mao na imong dadon, mulayas, do ka malita. Yes. You have a problem with me making guyod of this too? Girl, halal ka lang. Kanang ko, ana. O niya, maguyod-guyod ka, ana, nga mulayas. Sama na yung bagsaka, ana, sa gate. Sa luyo, abir. I will make labay aron muuna sila sa gawas, then I will make follow. Why? Sorry ka. Sorry? Sure ka? Baya. Makadaw kaglabay, ana. Sige daw, try ko ng alsa. Basta bahala na, Gwit. Ibilin na. Napsak na dada. What? Napsak. No way. These are few of my favorite dresses, no? Ito pilihan ni mo sa pinaka-favorite name mo. O maula isod ni mo sa imong napsak. Oh, no. It will take time, I swear. Di pa mong gani ko dugay nga nahuman og sort anak nila. Unya imo na sa papilian ako. Oh my gosh. It will take forever. And besides, ano din ni aka? Sure na. Out of my way. I am leaving na and you can't stop me. Hawa bi. Kadiyot na. Unsa man ang short? Kao ba na short? Sige. Mapawa ko. Di lagi mo tubay. Ay! Di mo makakong papawaon. Di makakun mo pauban nun. Kaya naman ka mo mag-inusara. Sige, bad. Hoy! Stop! Wait! Unsa man? Really? Are you coming with me? Are you coming with me? Dili na. No. Di mo naman kong giabog. Che! Luuran kang bayuta ka. Dali na! Dali, come back na! You make the last akong mga maletas. Go! Oh, I love you, girl! Ay, ano ba lagi yun? Kagidamag yun nini mong duha ka malita. Tingnan kami tao kay Bella na. Kung na wilayas nga nagbagoan. Ang mulayas girl, gamay na may dadon, hindi masal. That's super gamay raman, Gwyd. Imagine my whole wardrobe kung akong dadon, ha? Duha ka malita is not enough. Not even 10. Dahom! O siya, sige na. Daog na ka. I know. Hoy, now palang gimingaw na ko. Sa imong lolo, natutugal kang layas. No, dili sa akong lolo. Hindi kita ba di ay?
Sa akong things that are left behind. Sa akong room, all my stuff. Anyways, I will buy new ones na lang. Aron, dili ko mingawan nila. Ala, no. Mura magbibakasyon na, may bakasyon. Yeah. Muna akong gihuna-huna. It's like I am just having a vacation aron dili ko maguol. And so, gidahan ako tanan akong credit cards and ATMs, my sets of jewelry, including my cash. Pila man na? My cash on hand? Pila man na? Nakahuna-huna magkag-shopping. Well, my cash on hand is not that big. It's only 30,000. Just enough nga makarent for a day or two sa usa ka hotel. But anyways, I have man with me my ATM, so no worries, okay? Ako kung mahutan ko, mangayo ako ni Lolo. Di ba? Mindset. Uy, sorry uy. Layas ka niya mangayo ka ni Lolo ni mo. La. Kamauyog ko. La. Hindi kita na please kalsada. Uy, bingaw pa kaayo. O sa makatang orasa ka nang makasakay ng taxi. I will book a car na lang. Ay, ayaw na. No. May taxi na paingon din ni ay. Ato parahon. O paraha, uy. Kay, nagkupot ko anong doon. Dahil nagkakamot anong maliit. Oh, shut up. It's here na. It's here na. Excited, girl. It's a vacation, right? Di nilayas. It's just a vacation. Ningunang na. Ablihin na ang corridor for me. Go! Masakay na ko. Kita ka. Busy akong doon kang kamot. Gusto ka ikiguyod si mong malita. Sige na, good. Ako nalay open, oy. Maldita ka, girl. Remember ha, ako paghihapon ng imong amo. Og remember, nadilit ka amo. Kay, gipauban ko ni mong layas ka. Patas ang estado natong bayhana ka. Sakay mo di. Musakay, kuya. Musakay. Will you open the baggage for me? Moy! Baya, oy. Ang labaw pang strict ang driver. Baya. Huwag yung butabang na ako. Tanawar ka, di mo tabang. Remember? Patas na tagstado. Ambi. Ouch! Ouch, it's so heavy. Oh, ansan na. Bugat sa. Alti pa more. Ambi, ako na lang. Go, girl! Sabat niya. Manakay na ta. Thank you. Asa ninyo? Sa terminal. I still don't get it, ha? Kung anong niat na paingon din sa terminal. Unya, nanakay tayo ning bus. Nga nung wa na malangato palahu sa ang taxi sa itong paingnan. It's so kapoy ka to ride a bus. You know, wa pa ko makasuway og ride og ingon ini. And then, nakatsuway nakakaron. Where are we going man lagi? Ay, Why are we in a bus man, ha? Ay, wait! Naibaw na ko. Muadot ako sa ka-resort. Somewhere nga layo sa city, no? I knew it. Niuban ka na ako kay ganahan sa kanga mo bakasyon. wrong. Wrong? Sayot ko? Why? Dito sa usa ka beach resort pa ingon? Are we going to a man-made resort? It's okay. I still like that for a change. Wrong gihapon. Bulan ka na kuna. Pagtaro na diha, ha? Ano pa si tabi? Kato, kay layo pa atong yahion. Kay where are we going man gani? Asa ta nga resort pa? It's good that I'm always prepared. Nakadadyo kong swimsuit with me. Di na maggamit ang imong swimsuit dito sa atong atuan. What? Dili? So, asa lagi ta ba? Sa among probinsya. Sa kabukiran, layo ang mga sakit. Atong ta dito. Huh? Layo ang kasakit, di ay ang kalanggaman. Ay, na nag-awit. What? Wait! Kuya, wait! Oh, ngano, Yana? Mula ka na ka? Huwag ako na mamainit. Sudli ko na ang imong tiyan. Here, dadanta ka o kape. Gisod na ko si imong tumbler. Thank you. Pag-amping. Salamat. Pag-amping, kuya! I love you.
patlis-patlis ka lang. Ay, maunig kahion na ko. Hoy, buliw ka! Hoy, buliw! Tulis si tulis! Oh, tulis! Ha? Kan magmatang! Kristen! Unsa man? Tulis! May kasakay ng mga tulis, ah! Okay. Okay? As in, okay lang yung tubag? Katog na diya. Basag di na sila. Unsa? Huwag ka matanwantar! Wow, duka kay ko. Unsa? Buto na ninyo wala ang cellphone. Hining bagay ito. Pagdali! Oh, unsa di kasulti? Huwag ako kasabot! My God, girl! Palingon na din nila itong sa kalalaki! Hoy, ikaw! Ako, ah? Ikaw! Hoy, ikaw! Ambilin mong cellphone ng kwarta! Pagdali! Ala, klamo kayo musulti. Ha? At silbon naman na anak ko, sir. Huwag ko'y kwarta. Ay, dilibrihan naman ko niya. Karang na to! Hoy, wapal ka. Cute sa kayo. Lagi, sir. Bayong panamas-tamasan. Ha? Usa? Magig na ako. Ha? Pwede ka ako laibong panamas-tamasan, sir. Maria! Hindi ko di mo! Loko di mo buwanga ka. Kana akong natuog tupad di mo. Bawa, may bawa, bawa! Sir, ah. Bawa! Nga, Ako ano na man, ano pupuso man. na yun akong kanaog ining bus! Ng inyong kisakyan! Usa? Ayaw, sir, ha? No, no, bad na. Dili, ha? No, no, Gusto ha? kang butanggan di kang gripo sa mong kilid buwanga ka. Diyos ko, Lord. Wapataw ko makakita sa akong liwat, sir. Ayaw, ha? No, no, Bawa na, ha? bawa na! Dahom! Ay, girl! Mata na ka! Kaya! Pa, manikumang ka. Shhh! Shhh! Barog na, barog na. Barog na, yung gapon ti karon. Wala! Niyang lalaki! May barog na yan! Ang oy! Tapan pa lang niya. Masimutan ako ang kahumot. Ah! Unsa pa ka ako. Ako ning patungan. Sir, ayaw lang, sir. Shh! Ay. Oh, kahumot yan. Girl, unsa pa sa mukha, uy. Baho asad ni mo, uy. Kinsi baho? Ikaw. Baho ni, ha? Gusto tinuong ka niya, may imo. Ay! Ang Diyos ko, Lord, Ginoo. Ginoo, wapag yan ko. Magkamata. Mata na taon, girl. Ay, mata! Sa paa, uy. Nakamata na. Kay baho kay mitapad na ako. Kay baho ko. Dili ni imong baho. Ari. Malig ko mga, ha? Kasakit ang kilid, oy! Manikad pa siya kong baho. Aray! Buang kang bayhana ka! Buang ka! Hoy! Hoy! Muliyok! Hoy! Muliyok! Ang muliyok! Buang bagol-bagol! Ay, bosan! Nagiin lang way muliyok! Kasi ako gamay. Ay! Huwag ko lihok. Bising yung trabag ko, ha? Way muliyok o way magsama-sama! Sabot ka! Kung kinsay magsama-sama, akong patyon! Ikaw! Umalik ka! Ambi na mong sling bag! No. Not my sling bag. It's original Vuitton. Limited edition. It's 275,000 pesos. So, no. May noon! Original din na ambi na! No. Lain lang. Kaya mong kwenta sa karyos, ambi sila! No, not this also. It's expensive. My lolo gave this to me. Kana na lang yung relo! Like, duh! It's a Cartier watch. Also a limited edition. Not this one also. No. Not this one pa ka diha! Tulis ni! Ako'y magbuot! Ambi na tanan imong alahas, ingon man ka ng imong sling bag! Ambi na yun, kinang lagot ako! Huton na mo sa magpataya! Ihatag na taoy inday. Mapalit na gina ni mo pag-usap. Pero ang kinabuhi na to, di na to mapalit sa merkado. Girl! It's mine! Ambi na gina! Ambi! Ay, oo na. Ay, nagbiraha akong... Ay, nagbiraha kayo mabugto na. Oh, here. Karataran! Oh, lagi. You're in a hurry? Hurry mo lang! Here na. Oh. Hatag mo na ka! O, Rebel, para! Para! Pusilong di ka na bira ka ron! Hoy, kanaog! Who? Me? Hoy, ikaw! Kanaog! But why? Uban ka na ako. Himuon, ikag asawa-asawa. What? No. Dili ko nimo. You don't have ligo. You smell so bad. Ay, arte ka, ali, diri! Ay! Hoy, muliyok! Melvin! Hoy, muliyok! Mayuta ka! Muliyok! Melvin! Ang muliyok! Buak sa bagol-bagol! Dali.
Larga na, driver! Ikanaog na mo! Sama! Melvin! Melvin! No! Ako! No! Diyos ko, Lord! Lord, na Ginoo! Hindi ako buhaton. Si Kristen, gidas tulisan. Klaro na bakit tingog tulisan na? Hindi mahimo. Kinalang katabangan ako si Kristen. Para na yung driver! Para! Ako! Uy, iko! Uy, iko ka! Kagwapa man ang limo eh. Wadyo ko magdahom ini na. Sir, please. Buhiin ako! Paghubo! What? Paghubo na! So magsugo na ta! Hoy, psst, hoy, ikaw! Biyahe na mi! Hoy, biyahe mi! Kita na sa itong hideout! Sige, bahala ka na, eh. Ikay manubag na, ha? Wakoy, labot na, eh. Wala ko na! Sige, bahala ka na. Kita na lang duha. Paghubo na! O gusto ka, ako yung muhubo di mo! No. Please. Please, dili ko. Dili ka! Nga gusto man ko! Yung sakaw na nun! Ikaw! Ikay paghubo ko na. Then, I will follow. Tinuod! Ay, gini! Mao niya akong ganahan. Ay, sige! Maghubo na ko! Oh, humana! Naghubo na ko! Lo? Hoy! Nga nang nilingyo magka? Tatawa lang kung di magkaganahan! Ew. I have watched porns online, and yours is kinda small. Unsa? Unsa imong giingon, ha? Unsa small? Kini nga ako small? Dili ni small, day. Natural size ni. Ang imo tingali dako. What? Huh, virgin pa ko, no? Mao ba? Habi so taon tanabi karon ba kung tinuod ba na? You don't have to. Nagsulti ko sa tinuod. I am still a virgin. Ay, di wow. O karon na kako to virgin. Kaya ako'y magkauna ni mo. Hubo na, dali na. Hubo na. Wait. Nagdali? Ay, nagdali mo lang. Kamad ko na kako ni mo. No. Di asa ka. Wait sa... Ayoko dali-dali kay virgin palagi ko. So don't make dali-dali sa isa ka virgin, okay? Kapuya ni mo, oy. Hapit na mo ay ako. Maabda na taron. Dali. Ay, no. Help! Help! Pinalan ni mo nga kung... Huwag pa ka kuyap, pe. Di ba dapat kuyapan man ka? Mas kusgan pa niya ako, pe. Kuyapan na lang siya. Kuyapan ka lang, pe. Dahil ni Kristen, padala! Nadatugan ko niya! Wait! Wala. Dali na lang yun! Lagan! Magkaling makamatan na! Dali! Dakon! Wait sa! Kapoy na kayo! Pawoy na siya! Layo na kitang ginaganda doon! Baya! Ano ba ka mo hilak? Nakapalayo na hinuon ka? Ano ba ka na trauma? Huwag ko na trauma, no? Ano mihilak bang ka? My cellphone, my bag, my watch, my sets of jewelry, my money. Tuwa sa tulisan ang tanan. Well, at least, luwag ka. Pero importante to para na ako. Ay, wala na mahimo. Wala ang tanan. Mapadayon na lang ta. Ingong kapaway sa ta. I mean, padayon ang life sa unahan. Move on? Lolo. Karon, nawag na ka, lolo. Unsahan ba ni mo ron? Layas pa more. Ibuya ba kami kung di ba ka malayas? Depende. What? Nakapati ka. Sa? May kasikas. Pero may mga tunyang. Gisundan ka sa mga tulisan. What? Dagan! Wala ka sa! Dala! I'm so tired! Ganina pa tananagan. Why are they following pa man us? Nakuha na nila ang things, right? Why are they following pa man us? Ay, wa pa man nila magyat ang imong pagkababay. That is why. Ganahan ka makuha kanila. Sige, honong ta. No. Pues dagan! Pagdali aron dili ka nila maabsan.
Klaro tingog pero batig naong di ko. Ay, bayot ko pero tosisap ko na. So, ihatag ko ni mo niya? Oh my God! Wala kayong iyang tonam! Dawang! Ug sunda ang uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. Palihog na ko no, og subscribe sa aking YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.